Ang tao nga nituo sa pulong sa Dios, nagpamatuod ka na nga ang Dios nagmatinud-anon diha sa iyang kinabuhi. Hinumduman nato igsoon nga ang tao nga anak sa Dios, ang tinuod nga anak sa Dios, tinuod nga katawhan sa Dios, nagsulti gayud kini sa mensahe sa Dios. Juan 3 versikulo 33 hangtod sa 34. Ang mutuo sa iyang mensahe nagpamatuod nga matinud-anon ang Dios, kay ang sinugo sa Dios nagsulti sa mga pulong sa Dios o sa walay sukod, ang Dios naghatag kaniya sa iyang espiritu. Papuya ang espiritu sa Dios diha sa imong kinabuhi igsoon aron makasulti ka sa pulong sa Ginoo. Dili ka mahadlok, dili ka mabalaka sa pagsulti sa pulong sa Dios tungod kay naghari man ang espiritu sa Dios sa atong mga kinabuhi. Hinumduman nato igsoon nga ang kanang pulong sa Dios gamhanan gayud. Hinumduman nato igsoon nga ang pulong sa Dios mopuyo sa atong kinabuhi, nagpamatuod ka na nga ang Dios nagmatinud-anon sa matag usa kanato sa atong kinabuhi. Tungod kay ang tinuod nga anak sa Dios nagsulti sa pulong sa Dios, mao kanay mogawas siyang baba, dili ang mga pulong nga kalibutanon, kundi ang pulong sa Dios mao gayud ang mogawas kanunay siyang baba. Ug pinaagi sa espiritu sa Dios nga nipuyo sa tagsa-tagsa kanato nga kinabuhi, makasangyaw kita sa pulong sa Dios. Makashare kita sa pulong sa Dios ngadto sa tong amigo, amiga, pamilya o sa tanan ng mga katawhan nga nagpalibot kanato. Dili kita maluya, dili kita mahadlok, dili kita mabalaka tungod kay naa man ang espiritu sa Dios, gihatag man niya sa matag usa kanato. Ibubo man sa Dios ang iyang espiritu nga walay sukod aron ang matag usa magmadasigon sa pagsangyaw sa iyang pulong. Usa mga igsoon, dili kita magdumili sa pagdawat sa espiritu sa Dios, atong ablihan ang atong mga kasing-kasing ug hunahuna aron ang espiritu sa Dios mopuyo ug maghari gayon sa atong mga kinabuhi. God bless sa tanan.